Saan kayo nagbili? Talaga. O, tingnan yung plastic, o. Kasi wala rin kami. Kapag pala. O, tingnan nyo, Plastic. o. Ebidensya talaga yan. Matigas yan. Tingnan mo. Tigas. O, tingnan nyo, hawakan nyo, parang gelatin. First time din kami nakakon. Pero sir. Mao na imong giingon nga jili-jili oh. Oh, shout out ko atong gapalit ha. Mga bugok, lami kayo to sulukon imong mata sir. Mutubag ni sa imong video sir kay amo ang gining pangita. Kani mao ni ang naipanet. Kani ang wali panet. Morning isdaan mga my loves oh nga. Gi-content kay na ako nay panet. Kaning isdaan ni mo ni ilang gi-content oh. Pa kayo, mapay pagkuha ni Mao pa pag-abot ani gikag dagat gyud ha. Wala na akong mapakita ninyo kay karon pa kuning mata. Nya karon, amo jud ni siyang ipakita ninyo. Ate, kuya, inosente jud kaayo mo. Ilhan gyud kay mong taga-bukid. Oh? Mao man ning isda ah. Karon gikan jud ni siya og dagat para sa kasayuran sa tanan. Walay jelly ni nga isda o labas ba kay ni oh? Ang mata oh. Gasiga pa ang mata ani. Papanitan ako ni sa kong manghod ha. Kay ug magkilaw may laplapon man na muna, anaon man na muna. Ana laplapon man na muna den kilawo na mo. Amo man jud sa panitan kay hunit-hunit man ni ihang panet, mga palangga. Ay magtagalog dai ko. Mahihirapan ako sa kalisod nito. Mga ate, mga kuya, katong nag-upload sa original video ato. Panitan ako ni ha. Babalatan ko to. Balatin mo yung balat mo dyan. Namalit sila te, mailhan jud ang isda nga. Ipanitan nila. Katumagong ilaha, pagpalit nila, giana kuno nila na kunoy kanang murag jelly, murag plastic. Dili man sir. Ug imo ni siyang panitan ana, ug wala to siyang murag plastic niya katong imong giingon nga jelly. Unsa na mahitsura sa imong isda inigluto? Nabungkag. Kani siya normal ra gyud nga naagid siya kuan, iyaha man na siyang panet. Na magipanit ang isda. Mutubag ni sa imong video sir kay amo ang gining pangita. Oh. Amo ang panginabuhi. Amo gining siyang ipakita ninyo ha oh. Daghan ni mga my loves oh. Guwapa kayo mo padyoy pagdungguan ni gikan sa dagat. Kapanitan ako ni sa kumanghod. Pakilaw may mga my loves ingon ana. Gila, kanala. Oh, ingon anaon. Ingon anaon amo pagkilaw mga my loves anawa ha. Namamo na among pamugas. Dili masukong nga mo ni among pamugas. Ingon naon? Matambaka mga sa Tagalog. Wa ibutang nang sila kwanta. First time dagoy nila mo kaon. Lagi. First time Og nila mo mo kaon. inosente gyud kayo mo ana Oras lang na igno ba. Oh. Oh, dara. Muna jili-jili. Muna imong giingon sir nga jili-jili oh. Normal na kay paano. Normal man ay nana. Oh, mo Oh. Pero please. Mo ni imong giingon sir nga jili-jili oh. Oh. Ah? Mo na sir ha, mo na panit. Kung walay panit ang isda tanawan ninyo sir. Bali akang nanay. Oh. Thank you Lord. Sugod ang hana. Ah. Wala kay Pero sir. Ah. Oh. Mao na oh, imong giingon nga jili-jili oh. kapilo ni pila mo kaon sir. Oh, di ba? With panet, without panet. Oh. Mo ni giingon sir oh. Mao ni giingon mga my loves. Kani mao ni ang naipanet. Kani ang wali panet. So kung wali panet imong isda ingon ani. Ingon ani porma ani isda sa inyo ah? Nga walay panet? Unsa di gusto ninyo paliton sa merkado or sa mga namaligya og isda ng kilid-kilid? Ingon ani inyong gusto dili ingon ani? Mo na giingon ba nga ayo pud mo pagpahalata nga inosente na jud kayo mo. Kay tanan mang yung isda na among gipanit, bisan gani katang tawo na gani kay panit. Tumuni, oh. Unya kani nga walay panit, tanawa ra gud ninyo, oh. Oh. Ingon ani. Kung walay panit anyong isda, ingon ani. Mo ni siya fresh gyud siya kaayo. Ingon ani gyud tong isda nga ilang gipanita na kanang giana-ana ni bitaw. Oh, luoy lang kay itong namaligya gyud. Kay kinumpra pa gyud to. Unya, giingadto nila. Di gyud to mahalin lang isda kay daghan man gyud makakuha na ato. Unya ang namaligya pud din tawon, inosente ra pud siya, wala pud siya kabalo og ingon ana di ay. So katong mga namaligya nga first time gyud mamaligya ingon ani nga isda. See the difference ha? Luoy ton kay itong namaligya gyud kay kato di man gyud to makuan. Kitso kay ang dughana mo ato gatanaw nga ang isda bitaw giingadto ninyo nga normal ra man gyud sa isda nga naay kuan. Oh, luoy kay ang isda gyud na ana na lagi. Mao gani tanan mang isda naay panit ang kana dang Di ko ano gusto nila, gi-content kang dagoy ko. ambot dili baka to content nila pero ayaw lang food kay. Oh, Murag
content lang dagway to nila day. So ingon ani mga my loves, mga my loves ang forma sa isda nga. Oh, napanitan og walay panit. So gwapa kay ning nay panit. So moro to mga my loves no. Ako lang i-share sa inyo ha ang unsay kwan tinuod. Kay kato bitong video nga kuan high blood jud ko katanaw ato. Wala gyud jelly na nga isda ha. Ora ba na mo na so karon. Ako aning pakita sa inyo inigsugba ha og unsay porma ane. Ikapoy ko ninyo. Gisapot ko ninyo oh. Unsay porma nato ane. Og ingon ani yung isda gusto sa paliton sa merkado oh. Guys. Tanawa. Oh, shout out ko atong gapalit ha, mga bugok, lusoy lami kayo to suloko ni mong mata sir. Imong baba, luglugo na ko ning baba. Ara oh. Pumunta ka dito sir, kay bibigyan na lang kita. Hindi na lang kita. Video niyo. Content. Tanawa.